Mangutana lang ko Bradsok, makasala ba ning manunglo bisag sa hunahuna ra? Paliw kog pagpatinaw Bradsok. By the way, si Uwin de la Victoria ato ng kauban. Hmm. Sanas mga may kayong mo explain, very devoted and humble young man. Kay Sakura Paruko pa si um, sa kaamigo na tong Monsignor diya sa kining Ormoc, paghuman sa misa ni duo siya ni sa Cora Paruko. Sa Monsignor, salamat kayo. Sa salamat ni mo dong. Bunyaganan mo guko pagka Seventh Day Adventist. Pero may kay pagbatbat sa may tungod sa adlaw nga igpapahulay, tinuod nga iglesia sa Dios, kumbinsido ko, Monsignor, nga ang iglesia ang gitukod ni Kristo, iglesia katolika. Wa goy laing taong nagtukod niya. Yang Seventh Day Adventist tinukod originally ni William Miller, Adventist niya, gipunan ni Ellen Goldwater, Seventh Day Adventist, 1844. Na nasa ilang Signs of the Times. Very slowly in 1844, the new church surfaced upon earth, and that is called the Seventh-day Adventist Church, founded by Helen Goldwhite, 1844. Kunya, nasabtan ka na ko kayo, Monsignor, ang ipapahulay. Nga gikan sa Sabado, nga gisabungan og libog ka mga balaod ngayon nakatuman, dili mo na itong mong ipapahulay sa Ginoo. Kaya ipapahulay sa Ginoo sa Exodus 20, 8-11, unom ka adlaw, trabaho ka. Kanay ikapito, kung igahini mo sa pagpahulay, wa ngandi diag unsa nang adlaw. Ikapito, gagamitan na sa pagpahulay, pagsimba sa Ginoo. Ug sa Old Testament, yes, sa Genesis 2, versikulo 2 ngadto 3, ug ang Dios na nalangin sa ikapito ka adlaw iyang gipanalangin ni pahulay siya. Pero unsa man tawag adlaw, pa may kalendaryo. Ikapito ka adlaw human siyang pagtrabaho. So si Moises na nagpili sa adlawng Sabado dunay tulumanon labi ang bugata way nakatuman o moy hinungdan nga gipahunong sa Ginoo. Oseas 2:11 ang Dios di mamakak pahunongon kung iyang ipapahulay. Nya si Kristo sa San Juan 5:16-18, and Jesus broke the Sabbath. Unsa nang broke? B-R-O-K kining pastin sa break o kanang break matod pa pagdugmok o pagpahunong sa iyang kahulugan. So gipahunong na kahulugan sa Sabado sa mga Hudiyo o gipulihan sa adlaw sa Ginoo nga mong Domingo kay mo'y gipili sa Ginoo kay matod pa sa Grego nga Bagong Testamento Mateo 28:1 nagkanayon sa pinulungan nga Grego Opse Sabaton Dianes Episkopose Sabaton. Talitapos na ang adlawng papahulay nga Sabado, hapon naman unya misubang na ha? Sa bagong sa unang adlaw semana misubang ang bagong adlaw ang lain nga ipapahulay. Mo na Domingo, lain nang ipapahulay ngayon na ganas Ginoo. Busa Monsignor, salamat ko nimo. Oy, kadtong batan-on nitong nagwali Brad, si Uwin de la Victoria to. Kauban to lang ni Bradsok Fernandez sa Catholic Faith Defenders. Salamat taon, Monsignor, di ko pabunyag sa Brista kay tinukod lang nagtawa ang Iglesia Katolika. Tinukod ni Kristo nasabtan ako ang lintunganay may tungod sig papahulay. Mo na imo mo tong isgutan Uwin de la Victoria. Pero tuwa siya sa Panlo man to yung gingom Bradsok. late mi gyapon na kay imbitahon na siya sa lain mga parokya. Kuha na siya barrister sad kantigo kayo kay no siya mo tiwa sa siya mo bar pag-usap. Unya Bradsok ang dunay iyang pangutana tong babae doon sa doon. katong kay Cheryl Bradsok nga makasala Panunglo. ba? Panunglo. Naoy na nasa San Mateo 5:22-28 kanang usan na ningon ng Ginoo. Magdumot kay kaso sa katao, bisag wa nimo buhata kasa ka na. Dero sa nahon na. Kanang panunglo mo munay kanang bunga sa pagdumot. So sana sa 22 kadto matuningon ang Ginoo nga maibugay ka sa kababae sa pa nimo buhatan ka panapaw ka na.
So mo na nga sala sunahuna nya dako sa nagsala kay ana man magsugod ang sala gikan sunahuna.